good afternoon po. Right, magkainom ko mamay, hindi na ako makakaroon ng bahay na. Afternoon. Nami, Opo. Ganun lang, sir. Oo. Ikaw si Sir Christian, sir? Yes, ma'am. O, sa inuha ko nag-order, kaya di ano sa inuha mo siyang sir? At ang bahay, nalawag, sir? Wala kayo nagawat, sir? Nagdaan na kayo order, ma, sir? Kasi na-traffic pa po, sir? Lagi, ma'am. Kasi miyagi to dito sa Manila. Kasi sa uban to ni send, sir? Wala to sa imuha na send. Kasi yung number, sir? 0910-5780. Imuha dito, sir. Basi kunya ka tumadawat, sir. 148 ang nasa. Oo, maimuha ni. Oo. Ikaw man kaya si Sir Christian? Yes, ma'am. Christian. So imuha dito, sa imuha na mo to di text. Di ano lang ni di pasa ni sa imuhang isa ka merchandise. Nami mang order ato, sir? Oh, sorry dito. Paliw lang ko balik text, ma'am. Text na ko karon, sir. Paliw ko, ma'am. Sige. Kaso wala ko ano diri, sir. Wala ko signal diri. Isa din mo ko na. Nami mang order ato mga agribets nga mga product. Katong pambaboy, ma'am, pang manok. Pambaboy, sir. Sige, akong ika-answer, basi madawat ni mo. Sige, ma'am, paliw ko, sir, ma'am. ha? Sige, ma'am, paliw ko. Pero naapon mo dito sa sakyanan, sir, babasikan awni mo kay wala kita kuha na kung sa itong deliver sa amo, sir. Sige, ma'am. Sige, sir. Nag-order naman mi na. Di ano sa imuha ba? Di kung saan eh. Tapos repeat order mi. Sa imuha na. Buti mo. Kusig biyo na kato na ibukbok mo isa ka ko. Nani yung nana, sir? Wala ko. Sir, kung saan siya nga kuhan, sa uban man mo sa dito nga, gusto na mo sa inyo na may makuha. Sige po. Sige pa, ano pa, sir? Sige, okay, sir. Okay. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Pagkakita ko imong inaanak ko kabalo ng kanin. Nakapili ko ang inaanak. Happy birthday to you! Happy birthday, sir! Sir, napagdakan basahon. Actually, ako kabaluan ng mga feeds, sir, pero nakabalo ko tungod nimo. So, nakoy basahon nga message, sir, para sa imo, ha, sir, ha? Makailak magbudan. Sir, happiest birthday sa'yo. Wishing you all the best in everything. May your all dreams come true. Sir, salamat sa imong pagkamaayo. No matter what I am, remain grateful tungod nahimo ka namo nga boss. Gusto na ko isingit sa tibok dakbayan. Happy ko kay ikaw ang among boss. Once again, happy birthday. Then, million dollars once again in a lifetime. Happy birthday, sir. Gikan kay Nining. Yay! Actually, daghan kayo ni sila mga video, sir, nga gisend para sa imo, ha. Asa si Leo? Si Leo basahan, Boss Christian, happy birthday! Unta tagaan ka og daghang birthday na mo abot sa imong kinabuhi and good health. Yay! And then, gikan kay Mika. Asa si Mika? Mika. Si Mika, waka kay Mika? Okay. Hi, sir. Salamat. Unta tagaan pa ka dugay. Tagaan pa kay daghang tuig. Oh, sorry kung badlungon kay ko unta gihapon team pohon. Happy birthday pag-usap. Ikan kay Precious. Hi, ya. Happy birthday. Another year of existence na naman sa imo. Stay kind and humble. Kuya, wish you all the best and thank you for
the support nimo sa amo. Gikan kay Shang. Asa si Shang? Hi, Kuya Christian. I thank the Lord for giving you another year to celebrate. And happy birthday sa imuha. I-send na ko sa imuha ilang mga birthday wishes, sir. So, happy birthday. Gikan sa imong mga gwapa na mga merchandiser o gikan sa amuha. Happy birthday. Ano ka, sir? Hindi, pagkanaw na ko ang gano'n, nag-anak ko, kabalo na ko rin. Pero wag yung kayo, ano ba, mga dito sa sakyan na katanawon. Katawan sila katanawon daw. O, na-practice ka naman, sir. O, napapod kay, pabuko balloon. More hubog to come. Dili ni kahubog, sir. Mura ni washing lang. Happy birthday. Actually, mo na ang pinakaproblimahan na ako, sir. Wakay picture. Nalibog mo yung saya mong ipaprint sa imuha. Ano ka nang tuiga, sir? Ulitaw pa ka ni, sir. Happy birthday. Pinakalisod nga gini mo sa imong mga staff ang mangita o picture nimo. Wow. Happy birthday. Kung sa imong birthday wish, sir? Ako ang birthday naman para sila ang pagyapo na. Bali ang akong pan lang po gusto na ko po. Kung mag-meeting ma'am, kinainan ma'am po na ako sila. Nalihilak na. Inawa po na rin ako. Dili bitaw ma'am, kada mag-meeting ni, ginakuan man yun na ako sila nga kung gusto na ako, kung naimutas, mamusabay yung tanan. Una akong ginabrot up sila, dili nila ako ginakuan nga ang isa ka tao lang, kaya anak ko sila isaman mi katim. So kung kuan wala jud may iwan ma'am, wala ginakuan din ako sila every meeting na mga kuan. Kung sa mga masulto sa nagpa-surprise, ani. Thank you kayo. Kay Boss Eman. Wala jud ko nag-expect ani ba, pero paggawas ato nga kuan man ako na. Ma-appeal jud tani sa kuan. Pero salamat kayo, wag jud nag-expect kinanin diay napag jud diay binaw ganiha lang. Happy birthday po. You deserve all the love. Gikan sa inyong mga empleyado. Basta buutan nga boss, buutan po ng mga tao. Buutan mo po ng boss na mo doon. Basta mo trabaho dyan. Okay, happy birthday. And welcome to YouTube. My YouTube na Sir, ma-artista na ka. For the first time, mag-dislike yung imong video. Happy birthday,